العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Penganitan usiku Allah subhanahu wa ta'ala mapabdalam siku mga ginawatan wag yang kutuang ano salama kalilintad na kapipi aginawa. Mambagian tanu na mambagian o mga pamilya tanu sukaden din o mga Muslim. Ayaw mala nagyang kaiyadar patano na lumintad. Mga pagariami na muskanusa na mga bubayami siku agama Islam iman tuwa gawi nagiapman so gawi adi itano di seminar. Alhamdulillah kagyang kaya seminar tano na mitataros tano din. Uman din na mo magyang kaya aluman arbaa na di tano di pamangilayan saukit ada na siya kung mga ulama tano mapakadar patano kebantuan tano. Di tanwiran di kapamagusayan o di na puwasyatan tanwiran sa padagong mga wasyat mapiya apad siya agama tanwa Islam. Yaga ya seminar na isa din na kapya ini egira matatagos ni kudarpa na sumanga Muslim pagpagatinon o di na pendarpaon na kumana nagyang kuto aparatera si Allah subhanahu wa ta'ala. Di gulubat. Kagi paman na minti nagyang kuto kapakan nagyan sa mga wasiat. Minti na kapakan nagyan sa mga wasiat. Dia kaya paratya yan ayad na usayan ng mga ulama na al-imanu yazid wa yanqus. Pamana suparat ya si Allah subhanahu wa ta'ala na adna masa'a pagumar pagpakala na adang pamana masa na paglalabatan lagi ang kutwa parat ya tanu si Allah subhanahu wa ta'ala na aya sabab pa kapaguman yan o di nakapakala yan lagi ang kutwa di tanu di kang galabaka si mga suguan rakatan wa gamatan wa Islam o di na di tano di kapamakin na gusto ko mga panduan waga matan wa Islam. Ayak man nakap ke lebatiron nagyang kuto adi kapakang galabak ko mga tao sa gyang kuto maasiya. Katawan tano gyang kaya kang galabak sa maasiya na piya kay baratayo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lagi nagyang kuto tulduk. Amay tam uman din galabak so tao sa kadustaan nami tulduk sagyang kutwa puso yan. Taman sagyang kutwa din yan di kang gelebek sa marata na kepenumang buat tulduk amay tamagyang kutwa puso yan. Taman sa tibu Nabi tanwa Muhammad makay tamid-tamid nagyang kutwa puso agyang kutwa tao. Nagyuto din na mambu ipaman na kebalus kanian so puso yan na kiyasa pangandun sagyang kutwa para tiya si Allah. So gaya pumanalamat tano si Allah yang kaya darapat ano na matatago nagyang kaya seminar nagupender pa o nagyang kutwa mga ulama tano apaka po sa nagyang kutwa pimbarang adar pa. So punan tano nagyang kaya seminar tano insyaallah sa banda aya mapya ipunta noron nagyang kutwa kabatiya sa Quran. Yang kutwa kabatiya sa Quran natanudan tano kagira kabatiya sa Quran na kailangan sa erakatan wag yung kuto at itanoron di ka pa makinaga. Kung makinaga tano piyapya, agi ang kuto kapbati sa Quran, sayad na pakabati insyaallah na pungulalan sa agiyang kay isa ko mga muriataw tano, pagaritano. Ustad, ayang aranian na si Idris. So kataya guru ami, so microphone na ini paladami si Erkan. أعوذ بالله من
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فلا تغرنكم بالله الغرور. فلا إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك من كان يريد العزة فلله العزة جميعا
إليه يسعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور صدق الله العظيم. Mapiyah yang kutua ya pakabatia sa Quran yang kutua isa ko mga aritano pagaritan wa Syekh Idris balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala lamun sa yang kutua kaya pamakin nagatano si iku mga katro ni na kaya batia si iku Quran. Gaya po ito isang ubantutan wa Sheikh Ihsan Amuran na piyangan niya na pagkauray ko daro. Okay, pagkauray daro. Benda paman na ano niya mo to tunay ni miyapin yas kanya ni pagkauray kapaman na pre-reparaduang kanunian. Okay. Sa apiasa kanimiyaw na daan na mangusiat hindi na mamagusay kagi may tubo agi ang kaiya pugusay na may tubo agi ang kaiya pugusay na. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariakan na buskan sana mga bubayakan sa agama Islam. Aya mababalo ya mauduakan ama pumagusayakan si arkanu iman tu oras naginan soal hayau minal iman. Ginan so para ginan so kaya. Matatagusi ko mga ginawatan. Padabasa tanoron na mamala. Yang ko to apaman na ikriya ka yang ko to tao naguip ke mamalangkan na pagalin to melagid udi na detaro to sa maana. Yang kaya na padudnanan sa giyang kuto kababaluitan wa mga tawa makapaparatias iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inutano ya pugusaya
Kagigiang kaya mamalana saginta saya apan sagiang kutua saginta suparatiatan usiku Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan naman buaya. Abagan tanu saura sa kapamagusaya tanu. Kagi paman na antanu katukawi wantun na kay portanti agiang kaya mapapadalam usiku mga ginawatan. Yang kaya amatatabusin mo mga ginawa tanong na paganayon ay kaya tanong nasuka din ng tanong Rabbul Alamin. Ikaya tanong nasuka din ng tanong Rabbul Alamin kagi andi din ni ikaya ano tao si ukad na niya na Rabbul Alamin na miya subukan yan sa giyang kutwa kapangungunutan na kasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutup na kaya, nagyutipa ka sa para ka sa giyang kutup kang galabag sa marata. Kag ipkaya ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaya ka baka pagkailay wa Allah subhanahu wa ta'ala adi ka di mamukal sa giyang kutup asubuan yan. Lagi dia nasusambo yan. Udi na tunasa na galabag. Ikaya ka ito. Abaka pamukal. Udi na bangga diray no nagyang kutup mga subuan raka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na makapantag man sa giyang kutwa kang galabag sa marata na ipkaya ka mamusu Allah baka niya napkinag o di napkilay sa giyang kutwa di kang galabag sa giyang kutwa marata. Kang yusu Allah na sa kanya ni miya din raka inadeng kaw Allah subhanahu wa ta'ala. Naya penakian na niyan raka nasidin ako pinakamapia kaya pangadunian. Kenapa kan yan ini itong sa pangangayaman? Kenapa kan yan ini itong sa papano? O di na seda, o di na ato na sana pada mga kaadun ng Allah. Kaya biyalu ikan yan na manusia. Agyang kaya kababalu utawa manusia na ayakatur Allah na tiyan alakad khalaqan al-insana fi ahsani taqwim. Sabenara ina din ng Allah su manusia nasidun na ko pinakamapia. Asifa o di nabutan iya kaya manusia nakiyatanga naman na nagina ni balwi nakapaman na asas pag-asa lagi ang kutwa para tiyang asmiku Allah subhanahu wa ta'ala. Liro pa ng mga pagariya na benaran din ko inadeng kaw Allah subhanahu wa ta'ala manusia na kanabagan niya na bihalwi ang manusia a Kristiyan naman ito dengan yang beluya manusia anasa Nasrani dengan yang penbeluya Yahudi dengan yang penbeluya Majusi udi nagiang kana na mga tawap simba sa mga barahela simba niya nagiang kutwa apoy simba niya nagiang kutwa mga alungan ulan mga bituon udi natunasan bialu ikaw Allah subhanahu wa ta'ala muslim. Bialu ikaw Allah atau ang muslim sumusulin di resik Allah nagupakay sa isaan yan su Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ni malami penalamatan usik Allah subhanahu wa ta'ala. Hina ni malami penalamatan usik Allah kaina din tanunian nasi tanunian inapan sagiang kaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurya umat apia kata ya umat aya katurung Nabi tanwa Muhammad sakatan watiyan mulimpusan ummah kagi paman nada Nabi ya urian Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakatan mulimpusan ummah uga inna sakatan paganay pagasulit mo Allah subhanahu wa ta'ala sa surga. Aya pagampanganay pagkasud sa surga amay kapalakaan sa surga na sunabitan wa Muhammad agyang kaya mamala na padasagyang kutwa para tiyatan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dia naman mo na upama ko sudah tu uluan nakataguan sa kaya si kundutuan niya na miya kapaginutulan naman upun sudah tu na ikaya iya nagyang kutwa pagkataon niya nubayran pa makasengsi udina may lain sa giyang kutwa kalalalungan na miya kapaginuntulan ikaya iya nuban niya na malalim ikaya iya nuban niya
ina ni mibagay yang kutu kabenariran. Ayam mata ng mga pagarya na inutano puguso yang kaya kami ada siya kung pagtaw. So sabi doon, nami ada kira nagyang kutu paman na kaya. Di makapaginon tulan sudah tu hida kaya yan. Apia paman na miilay o mga tao sagyang kutu mismo adikang gelebaga sagyang kutu maratan adinya sila ni kaya. Dinya sila ni kumamala. Kenapa sih kumiyang una? Aso mga datu tanong na miya kalala sila ni mamala o ba paman na siran ikailayan sa giyang kutu amarat agal ba kaysa sa pariran nagugyang kutu paman na isumira na kamapian na di sila ni mailay sa giyang kutu adi hindi kang galabaka na ilagi dia naman po na upuno sudatuan na di niya ni kaya sudatuyan na di makapuno pangungunutan naman lagi ang kaya maulaw sa baad apaman na ipsuparo mga datu agyang kutu mga rarata na so pagtaw na di pagura-dura din lagi ang kutu akang galabak sa marata. Na inumiya ka importante agyang kaya paman nakapugusay tanong sa agyang kaya nagugyang kanaya maman. Lagi dia naman muna upuntan o kada isa kaya kung mga ulama tanong. O di na si kung mga ustad tanong, si kung mga imam tanong. Kadaan tanong sa kaya si kung mga lukas tanong na api anto na galabak na panggalabak ang tanong. Agi di tanong kumamala sa mga lukas tanong. O di na baga doon nagyada isa kaya si kung hinawain ka. Namiya kalalaan na mababalo ya sa nga nagyang kaya si kung paratiya tanong si kung Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, miyapan utulo Ibn Umar radiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-haya'u minal iman muttafaqun alaihi. Miyakatita yan si Ibn Umar apitro Rasulullah atiyan al-haya'u minal iman giyang kutwa mamala na musukaya na padanan sa giyang kutwa paratiya si Allah subhanahu wa ta'ala. O titu-titu ka mu'min nakababada naman ka sa kaya. O titu-titu ka mu'min na ipkaya ka giyang kutwa ubarkap ka o din kay mga paguluan sa giyang kutwa di kang tulubaka sa giyang kutwa marata. Pili ko ng mga pagaring ka Muslim. O di na paman na sakay mababaloy kilayan sa giyang kutwa di kinderayno nan o di na giyang kutwa di kang tulubaka sa giyang kutwa mga suban wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lagi dia na dingira di kasuksya paman na daabang ka sambuya, daabang ka puasa, daabang ka paman na kapsuputa sa agama Islam, di ka penadeka, di ka bugay sa zakat, lagi na ng mga pagariakan sa agama Islam. Naupun ra katanong mataguag yang kaya na ayad na paman na kibagay niya ra katanwa kamapian lagi ang kutuwa asyapatan sa iku paratiatan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inusaya na ng mga ulama at tigilan nagyang kaya na sifatanan aya diundi manggunaw manusia nagyang kutuwa kang galabag sa mapia. Naman ito? Tahmilul insan ala fi'lil khair. Si ikaniyan pagawidi sagyang kutuwa kang galabag sa mapia. Upo nga malay kaya upo na nga mapadalam sukaya na yan na isusuguyar ka na kang galabag sa mapia. Pakapsembuyang kaniyan, pakapusa ang kaniyan, naman nagyang kaya lango-lango na di penambayang na di pemuasa. Lain na paman na ayat na ilan tanong lain na kaya yan. Kagi paman na sumanga tao napsusilang ko masjid na sa kanya na diusu. Makakalidagihan ko ito aparatyan niya kaya ipkaya yan na uba paman na ba ipkaya niya suwan na uba paman na mailay sa masjid. Nariba ito ito. Ayat ito kaya naman nagyan ko ito batadin na katadamiyagyan ko ito kasablawan o sabad ay kakakapir. Kagi ano man nakatero sukatero o tero tao na miya kapir sa kanya. Ay lagi dia no pama. Nadi sumasuman o mga tunay ni mga tao baradusa agyan ko to ang mga tao mapaparate. Gumiraw ka na isumboy ang tanwaki. Natigiran na
sa kami manarinas kami titu-titua ipkelakian su Allah gumiraw su muslima eno to natigyan na kami di kami paman nasu sa masjid naman to agiyan ko to katero na agiyan ko to lagi dito katero namia karata-rata to api apa nakasablawan namia karata-rata to kagi paman agiyan ko to panarima kasagiyan ko to lagi dito na riba to panarima apa man na ipkelakasu Allah na digasu sa masjid na begitu itu akalak ayat itu akalak ku Allah nagyang kutuan ingka dikang galabakasi ku mga suwan niya sirka nakapunang gila ingka sagi ang kutua paman na galabak ang mga rarata nati ku mga ulama agi ang kaya nasikan niya nagkusubu sagi ang kutua kang galabak sa mapya watujan ni buhusar na mapakapanang gila kaniyan sagi ang kutu mga rarata galabak naman ito, upo nga malay kaya, na ikmamalang ka su Allah na gusto lagi deka ang mga tao ba kayra nakasagasisagyan ko ito paman na marata agal po. O ba kayra na may ilay paman na tutulugon na ka ang mga bumboyay. Adi maguging sa 5-6. Ikmamalang ka ito. O di na uba ikmamalang ka siran, uba kayran may ilay sagyang kutua paman na kandarmat ay lagi din na sagyang kutua mga sakuban yang kutua mga bilyaran o di nagyang kutua anto na asan kalanalungan na upun matagur kasukaya nakiya sa parangkan yan o baka rupsong sagyang kutua ganito lang wanugan bagamarata na basta adna kaya ka na ikaya ka uto baka ubang kagalabaka sagyang koto ada nga mga tao. O di na adna makailer kasi asipulan na punuro sagyang koto sa uban. Sipulan na po sagyang koto bilyaran. Sipulan na po sagyang koto inuman. Sipulan na milayakan na pagantap sagyang koto paman na darpa adiw ningalabakan nagyang koto marata. Nakauto. Basta matagur kagyang koto kaya na ikmamalangkad nagyang koto mga tao. O ba kairan kasaksi o di na may laisagyan ko to kang galabag sa marata. Tigo mga ulama agyang kaya mamala na galabag kaya at titudun na kumala apaman na masasangan yan sagyang ko to parati agyang ko to ataw. Pada panausayan ng mga ulama na tigiran agyang kaya iman parati kaya mamala na tigira na padanan sa liyang kutua parateya. Kagi su parateya na miya kada-kada-kalanan aklasin niya. Badakal su parateya. Paman na su parateya, narangkum su parateya. Madakala paman na makasusul sa giyang kana na parateya tanusiku Allah subhanahu wa ta'ala. Rangkumanan, agiyang kana na parateya. Naman agiyang utukat ng nabitan wa Muhammad, أتينا الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء شعبة من الإيمان أيما نجينا يقتلون بتنوى محمد أتينا سوبراتيا نقل لوانا نجينا قوتوا بيتو بولو أكاد كليان نما نجينا قوتوا أكاد كليان بضع وسبعون paman na kalalawan na nagyang kutua 70 kelas inian au bid'un wa situna adaka tingu nabi apaman na kalalawan su 60 apaman na sagintasian a'laha qawlu la ilaha illallah na aya pinaka pipupuruan niyan nagyang kutua di itano di katero asiku la ilaha illallah upun masaka na mababaloy ka ataw amin tinagyang kutu din yan ikaturo asiku la ilaha illallah nananauto apaman na sisir ka suparatea kagyang kaya paman na di tanong di katuro asiku la ilaha illallah na ayad na paman na kadagalan si kapsagan ko mga oras lalo kapsagan ko paman na mga alungan o di na pipirawlan na kabilang agyang kutu di tanong di katuro asiku la ilaha illallah di tanong itong mamiminti na maturuag yung kutwa la ilaha illallah. Natuusag yung kutwa tao. Kapapada naman sa malaparatiyan, alalayo na yung kutwa. Di niya di katuruasi ko la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malagi no si matatanong si ko galabakian,
anta akas isa walay, anta asas isa masjid, o din api anda darpan na pangagirawa la ilaha illallah. Naman lagi ang kutuwa paman nakatulong Nabi Tanwa Muhammad, tina jaddidu imanakum biqawli la ilaha illallah. Anto na imanaw to. Yan naman nakukuha tanuro na guna. Ay amanaw to na tigo Nabi Tanwa Muhammad, bubugu ini wagi ang kutuwa paratiyan yung siku Allah, gulalan sabi ang kutuwa din yung dikatero asiku la ilaha illallah. Kaya sipatan na kaginawang kamano di pa mawala, natero ang kaso la ilaha illallah. Kaya sipatan na kaginawang kamano miyakalumbayag yung kutuwa paratiyan asiku Allah, di kang galubag asiku mga suwan niyan, nasi kiramig sa giyang kutuwa kang galubag sa marata, napakano lang kapagari ang kutuwa kapanggiraw ka la ilaha illallah. Nagina ni pipupuruan lagi ang kutuwa paratiya siya la ilaha illallah. Ayaw mabuha ba na siya ng mga pagariya? Natigo na bitanwa Muhammad asadin na sa tao, akapantagan, akabataya, ayaw mulimpusan na miyatruyan. Nasukatru, udi na paman na kalimatu la ilaha illallah, dakal al-jannah timu Rasulullah, na makasulad sa kaniyan din si iku surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Languan tama na timu nabitan wa Muhammad asyai, natagun sa giyang kutwa paman na atimbangan, na sula ilaha illallah, natagun kuman sa giyang kutwa isa atimbangan, na mas mapanad na giyang kutwa la ilaha illallah. Maka kudila ugain na yang kutwa di tanurun di katero ang mga pagarian na miyakar gergen. Miyakar gergen na giyang kutwa di tanurun di katero. Naupuntan wa yamintina apaman na ilayam tanu kung mga ginawa tanu api anto na kulawla na pagagiraw tanu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah na insyaallah. Na amay ka mag-ang kadana paman na lumiwag yung kutuwa yung kutuwa niyawang ka sa yung kutuwa kaputay nga na miya kalubulubud tunay kisabutan na ka sa yung kutuwa lang dahil lagi na ni pipipuro ang yung kutuwa para tiya mga pagariya na pagandad tanong udi na ilayam tanong siya kumaginawa tanong apaman nalalayon tanu di matero agyang kutu la ilaha illallah. Aya pinakamababaw na tigo Nabi sa agyang kutu apaman na paratea na imatatul adha anit tariq. Nagyang kutu akakuha ang sa agyang kutu ang mga say ang makaalang udi na pakaringa sa agyang kutu lalan. Bile nga agyang kutu lalan paman na adna pakaringa sa agyang kutu sumasagad ko mga Muslim na kinuang kaon lagi do pamumulaan at ada mag-alangon na paman na kinuang kaon nagina ni paman na pinakamauba sa giyang kutwa paratiya. Naupuntan ulit di mapaganad nagpakay mga pagariya apiagyang kutwa paman na pinakamababa kung kaparatiya na miya papas kumaginawatan. Ino itong mga pagariya lakagyang kilay tanong sa giyang kaya masa sumanga lalad na pungalangan tanong nagyong di pinakamababa aparatiya siku Allah yang kutwa kuan nagyang kutwa makaalang pagaringa sa nagyang kutwa lala. Nailayaman nagyang kaya mga lalantano apiangalangan usabud. Napiakalakala ko to kagipaman ayed na miyeda nagyang kutwa pinaka mabudo pena sa nagyang kutwa paratiya tano siku Allah na ayed na miyeda. Anta ka piangalangan tano sumang alalan. Wad na makaalangon na pitiduba ka penapaman na kaalangan nagyang kutwa lala na kita mga Muslim. Rini nga sa akadun sa mga Muslim sa giyang kutwa pagkukitan niran. Paman na kesendud sila sa giyang kutwa paman na kapagkukitan sa giyang kutwa lalat. Lagi na ng mga pagariya sa siya. Ubatan tunudin na giyang kaya mamala natanto din na kumala apaman na bitiara o di na giyang kutwa kesubutan niya sa giyang kutwa para tiyatanos iku Allah. Tiguna bitan wa Muhammad supara sukaya nasaging tasanan sa giyang kutwa para tiyatanos iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo mga ulama agyang kutwa tao akapapada naman sa kaya hada fihi sifatun adima na manusia ito kapapada naman sa mana sifat. Paman na yung kutwa tigitanwa
nudu na giyang kuto akam bibilang ataw udi na mapi ulaw-ula ang manusia. Naman alam na malaikaya apaman na ipkemamalanian uba di makasura sa mala ipkemamalanian uba niya na paman na keringas agyang kuto apagarinian seringanian agyang kuto abulayo kaian yang kuto ustadian yang kuto paman na mga tawa malilibet taon. Diniya sila din nakapteruan sa mala katero mala suara. O di na paman na diniya sila din giyang kutua kelalim sabab sa giyang kutua kababaloy katatago na giyang kutua kaya sa giyang kutua ginawa. Basta kaya paman na tawa malay kaya na api antaunon na masusuaton. Kagi paman na misasarig ko na ginawang ka di kanya na keminasaan. Wan na tamo ka ibu betadagan na di niya na penekun kagi malay kaya. If kemawalan niya no paman na matutula si pulan na tekaw. Si pulan na puwan niya suninya na. Si pulan na manaya-manaya. Nagito mga pagarian sa agama Islam. Yang kaya paman na mamala kaya na miya kalalaanan asifa ap kepada dalam iku manusia. Tingong mga ulama kagigyang kanan na kaya na kesaparan niya nagyang kutua manusia. Sagyang kutua paman na mga galbog adipatut. Piya ka mamala tintanong, piya kaya galbog. Naman nagyang kutua paman na katero usam dati ay kaya ko naki oba paman na uba sa kaning galbog sagyang kanana paman na galbog pagiraw if kaya ka naki si Barrio if kaya ka naki si Mayor if paman nagyang uto lagi dito na paman na ustud na paman nagyang kaya na napadanan sagyang kuto aparati agyang kuto taw. Digo mga ulama agyang kaya kaparat agyang kaya mayujammiluhu wa yuzinuhu nagalabakanan aginan idin bunta sa agyang koto galabakatan kauto paman naginan yun di makabuntan o pamakop semboyang ka nakatataguan ka sa kayas iku Allah nagyang koto adi ka di kasumboyang na iimpida na kapiyapiya nagwapi ada pagkailay na ka naiptindagan nagyang koto asamboyang kagi katataguan ka sa mamalas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa nga din gagaan? Kenapa nga di panagkuyag yung utua sambuyang kag? Yung unang ya sambuyang na kesagada na di kapaman kuwa no manusia ano man na ya? Nagyang yung utua paman na tawa din yan tinutupan nagyang utua sambuyang yan. Miyang mga ganggaan. Ada pa na paman na dapat na makapasa na matya sa patya na Romeo ko din. Udin ada pa na makapasa na matya sa roko na mimbang din. Nakaw to. Paman nagyang utua lagi duto na di kapaman kuwa no tawag yung utua sambuyang yan. Nagyan to peniting Nabi Tanwa Muhammad miya karata-rata atgaw. Agyang utua tawa ya din na ni pamanagawan nagyang utua simba niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Di niya nagkapunaro to pa nagyang utua paman na simba niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagariakan si agama Islam. Yang kaya nagina ni makasusuguro katanong sa gyang utua di tanong bikapipai sa gyang utua mga suban ra katanong Allah. Tingong mga ulama giyang kutub manataw ada aban yani kuya la yastahi fahadha yati fil hadith alladhi ba'dahu idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Giyang kutub ataw ada kaya iyan na adam panakatero Nabi Tanwa Muhammad atiya na inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Pada tingong Nabi Tanwa Muhammad amiaso mga tao sa giyang kuto ganat o mga nabi o di nakaturo mga nabi si kumiyangaw na ipun ka ku Adam nataman sa giyang kuto paman na Nabi Tanwa Muhammad nagyang kuto idza lam tastahi fasna ma syit na igira miyadar ka giyang kuto kaya o di na igira adabang ka kaya nanggelebekang kad nagyang kuto kabaya ka naman to ginawan ko ada kaya ta kiswa-kiswa ako kay paman na amir sab kiswa-kiswa ako kay alim kiswa-kiswa ako kay ustad o di na paman apiakap kile o mga lawas ka na digad-digad lebuk sa galbuk amarata kagi paman na miyadarakan na giyang kutwa kaya nadigad din gitu mami makasusugulo ka sa paman yan na penggelebuk na kagiyang kutwa amarata
Ay lagi dia no paman na ini sa parang mga ulama ubab silibrita agi gaya paman na araw ng mga puso na din. Ay paman na tininakaw din naman po. Paman na lang ano galabaga paman na makasusugo din na tunay ni makanggugunan na usagyan ko to ka silibrita sagyan ko to paman na ini sa para silibrita na pinggilabok ka. Nakagi tiada ang kasama man. Tiada ang kasama man. Ay man to na piyagyan kaya paman TikTok ka. Laino kisubatan na rin nagyan kaya TikTok. Napilay ka din sa paman nababu mga wat madidiga pa sa mga wata. Agi paman na wata uto. Da abaw na kayaan. Nagyan gutud na paman na miyama kalalaw na tao. Adi sila ni TikTok Allahu Akbar. Lain wiran untuk dimanggil baka mga pagariya kang sabab sa gyud buto ada bayran kaya dira ni kuya su Allah dira ni kuya su agama dira ni kuya agyang buto kadin din mga muslim kapaman na pilay mga muslim agyang buto paman na dira ni kang gelebaka sa gyud buto amarat di makasiya agyang buto paman na malataw di makapamuliat udin antunasa na paman na buntalian sa gyud buto dinya ni katiktok. Namanya rata-rata na ng mga pagarya kapaman yan na ginan nagalabagan masusupakyan na giyang kuto agamatan galabag masusupakyan na giyang kuto agamatan wa Islam. Nah tigo mga ulama agyang kuto miyaw saytanu na kaya uto amaunto na kaya yuti mapya kaya ano pa man na kaya paman yan na kana batitua kaya atau nagyang kaya kana batitua kaya. Nah tigo mga ulama amma al-haya alladhi yamna'u al-insana min qawli al-haq aw yamna'u al-insanu min su'ali ahli al-ilm hadha laysa haya. So tingin na sumamala ako sa parang kanian sagyang kutu ading kadikateruas ko benar nagukaya ako sa parang kanian kailangan kanian sagyang kutu ading kadikipangingisen ko agamang ka Islam na kanabuto mamala uway kanabuto mamala yan ka iman tuwa masatano nabalasan wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga ulama tano kani man tuwa keto naka ulama apaman na dinian dini kaya yung kutu dinian dikateruas ko benar alagi din nagyang kaya mga doktor tano balasan wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kaya paman nakatatagura katanoy Muhammad ata apaman na dinian dini kumamala kana balang na paman na mampu na isa ilmu nakapapada naman sa lagidana na paman na lagidana na sifat adinian din ikumamala agyang puto adinian dikateruas ko benar ugay na susabad na ipapaawing iranong pan agyang puto paman adinian dikateruas agyang puto benar ipuwing iranong to agyang puto paman na mga ulama na diya ito mga pagarian kagi paman na upuntan o itarag agyang gaya kapakarega si ko benar natuloy ko lang basigo agamatan o Islam adang benarya kilang maun amay ka paman nagyang kaya mga tao na langon no pama galabag na paman na giyang kutwa paman na ipagumanira sigo agamatan ng Islam na alhamdulillah giyaan nakaturo mga ulama amya kapiya-piya oy naman nagyang kutwa katuro iran tigira na igira mimuat sumasa katayaw tano biniwa yan igira amin buat sumasa pagkalaw nagyang uto ahlul bidah paman na pendekalo nagyang uto mga tao mga ipunulo nila nagyang uto bidah basta ati mga ulama buat sumasa pagkabugro nagyang uto paman na kapanulo sa bidah na adna mga tao paman na subo naman po Allah subhanahu wa ta'ala perkara yang dira nagyang kutwa karat agyang kutwa bidah. Naman ito, may buhat sa mga tao ahlul bidah. Kaya bumayan silang panusabot sila katanong, ugain na adong mambu amin buhat siya kung mga ulama tanong, agyang kutwa paman na panuno nagyang kutwa mga tao na perkara yang diran, agyang kutwa galabang na kanamaw ito patsiko agamatano Islam.
Nabalasan sira no Allah. Miya kadang-kadang sa mga ulama tano apaman na aya gel bukiran. Napaman na pagpakaraya guniran sa ko mga tao agyang kutwa karata agyang kutwa bid'a apaman na panunun agyang kutwa sabu sira katan. Naginan ni paman na masa mga segedra katano masa uman ni paman na ni masa na adna mga tao maawid sa giyang kutwa ribat na di mamudimbuot agyang kutwa mga ulama pagpakaraya guniran agyang kutwa mga karibatan agyang kutwa mga tao. Alhamdulillah. Nanaud na ya paman na suwaga matano Islam na tumitindig penari mga pagarian. Yan ni mana na uwa suwaga matano Islam na tumitindig na biyang kaya agama. Madagala mga ulama tano, kanang mo si Sheikh Hatta, biya kadagala mga doktor tano. Naman inutan waya di pumimikiran sa mapia. Yan kaya mga doktor tano na katawag ron na umani munisipyo na ada doktor. Uway. Ada penapaman na mga doktor, apaman na kapapantagan ni mantua matatago sila sa Madina Al-Munawwara sila ni mga doktor to why nagyang kaya paman na mga doktor nasisira na matatago sa giyang kutwa unto na parate niya kadang-kadang sila si kung matatago sa Pilipinas anta ka sa giyang kaya paman na liwa Pilipinas na tanto kung madagal mga doktor tano apaman na aya paman na panarimayran na giyang kutwa panarima aunto. Nah, kumagyang kaya oras tano na dapat na makatero agyang kaisa ko mga ulama tano Sheikh Ihsan Amuran na banda mapia na si tano bu tagu sa diyang ka agyang kaya wasiat tano kumang niya korkano sarila wad na paman na miya teruakan saya paman na karibatan na giyang ko na puno to si Kuseta. Wali na giyang ko sa kababaluya kan pamamanusya na namaapan niyo ra kanoto. Nawad na miya pamakusita no saya paman nakukuan tanong sa tuman ako aniyo to kapadanan sa giyang ko to awasya to agama tano Islam sa sulam ko skano ang mga pagariyakan nagutawagan na kanagiyang kaya pagariyakan na si Sheikh Ihsan Amuran ya kaya pagariyakan na paman na miya din na yang ginawa yami matatang kami sa Marawi sawak na paman na gitu tinggidan na paman na aru kami din miyambiat na namiada kami pa sa wakaf miatang kami pa sa Zaid bin Thabit na nasa kami din bani sumyuldud na namiyakaliw kami pa na mibuli kami sa wakaf naman sa paman na miyaka pangadi kami sa Leo siya ko mi-approve sa Madina gyud kay panapagariak sa Sariyat na nakataya pagari ko agyang kaya microphone na ini pala dami siyarka. Namusalam ko sa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.